2 Samuel 1. Sa patay na si Saul, mipauli si David sa Ziklag human niya malaglag ang mga Amerikanhon ug didto nagpabilin siyag duha ka adlaw. Sa ikatulong adlaw miabot ang usa ka tawo gikan sa kampo ni Saul. Gisi ang iyang bisti ug nagkayuta ang iyang ulo. Mihapa siya sa atubangan ni David ag ipagtahod. Gipangutana siya ni David, diin ka man gikan? Mitubag siya, miikyas ako gikan sa kampo sa mga Israelita. Suginli ako sa nahitabo, mingon si David. Mitubag siya, nanibog sa panggubatan ang mga sundalo ug daghan ang nangapukan ug nangamatay lakip si Saul ug ang iyang anak nga si Jonathan. Ug giingnan ni David ang batan-on nga nagpahibalo kaniya. Giunsa man pagkahibalo nga namatay si Saul ug ang iyang anak nga si Jonathan? Ang batan-on mingon kaniya, didto ako sa bukid sa Gilboa ug didto nakita ko si Saul nga nag-akbo sa iyang bangkaw ug niining higayon na duol na kaayo kaniya ang mga karwahe ug ang mga sundalong nagkabayo. Ug sa paglingi niya sa iyang luyo, hikit-an niya ako ug iya akong gitawag. Unsa may isugo mo kanako? Miingon ako. O gipangutana ako niya, kinsa ka man? O gitubag ko siya, amilokanhon ako. Giingnan ako niya, dali nga ri og patya ako kay nagantos ako sa kasakit. Busa gipatay ko siya, kay gituuhan ko man nga dili na siya mabuhi. Unya gikuha ko ang korona nga didto sa iyang ulo, ug ang pulseras nga didto sa iyang bukton ug gidala ko kini kanimo, sir. Unya, gigisi ni David ang iyang bisti. Gigisi usab sa iyang mga sakop ang ilang bisti. Nagbangutan sila og nanghilak ug nagpuasa hangtod sa pagkagabi tungod kang Saul ug kang Jonathan nga iyang anak ug sa mga tawo sa Ginoo ug alang sa banay sa Israel, kay sila nangamatay man sa gubat. Ug mingon si David ngadto sa batan-on nga nagdala sa balita, tagadiin ka man? Mitubag siya, anak ako sa usa ka langyaw nga Amerikanhon, apan nagpuyo ako dinhi sa inyong yuta. Giingnan siya ni David, nganong wala ka man mahadlok sa pagpatay sa pinili sa Ginoo? Unya, gitawag ni David ang usa sa iyang masakop nga batan-on ug iyang gingnan. Patya siya, ug iyang gidunggab ang Amerikanhon. O si David miingon kaniya, angay kang patyon, kay miingon ka man nga gipatay mo ang pinili sa Ginoo. Giawit ni David kini nga pagbangutan alang kang Saul ug sa iyang anak nga si Jonathan. Ang misugo siya nga itudlo kini sa katawhan sa Juda. Ang pangulo mo, o Israel, gipatay didto sa imong kabungturan. Nangapukan ang mga bayani. Ayaw kini isulti didto sa Gat. Ayaw kini isangyaw didto sa mga dalan sa Askalon. Kay tingalig mga lipay unya ang mga dalagang Filistianon. Tingali unyag, musayaw sa kalipay ang mga babae nga anak sa mga tao nga dili tinuli. Kamong kabukiran sa Gilboa, ayaw kamo pagpaabot nga kahulugan kamo giyamog uulan, ug ayaw kamo pagpaabot nga mulampos kamo sa inyong pag-uma. Kay didto gipanamastamasan ang taming sa bayani, ang taming ni Saul, wala madihog og lana, kundili sa dugo sa gipamatay o sa mantika sa mga bayani. Wala musumbalik ang pana ni Jonathan, mibalik nga nagkadugo ang espada ni Saul. Si Saul o si Jonathan, pagkaanindot nila og angay silang higugmaon. Wala sila magkabulag sa kinabuhi o sa kamatayon. Mas tulin sila kaysa mga agila
ug mas kusgan kay sa mga leon. Mga babay sa Israel, hilaki ninyo si Saul nga naghatag kaninyo bisting pula, ug mibutang og mga dayan-dayan nga bulawan sa inyong sinina. Giunsa man pagkapukan sa mga bayan ni didto sa panggubatan, namatay si Jonathan ibabaw sa kabungturan. Naguul ako pag-ayo kanimo, igsuon kong Jonathan, gimahal ko ikaw, ug ang gugma ko kanako labaw pa kay sa gugma sa babay. Nangapukan ang mga bayani ug nangahanaw ang mga hinagiban sa gubat.